ug atong mga bachelor na diri no nga mobiyahe sa Butuan to Cagayan de Oro City to Davao. Dire mo agi gikan sa Lipata kay hingabot na pud ang Ruro gikan sa Liti. So karon mga guys, may buntag sa tanan ha. Diata karon sa checkpoint no diri sa sulod sa mismo sa syudad sa Surigao. Mo ni checkpoint sa akong likod. Kani area kay nang nadalan padulong na sa Lipata. Kani Butuan City ni siya. Kanang way padulong na sa syudad. Hapsay kayo atong mga kadalanan karon. Wala kaayo'y mga sakyanan. Kay halidi man karon adlaw na Lunes bulan sa Nobyembre 27, 2023. Walay mga eskwela, opisina, ug uban pa. Ang atong panahon karon medyo mapanganuron ang kalangitan pero walay ulan. Nayahangin pero dili kusog. Ang mga tindahan diri wala pa nangabre kay sayo pa kaayo. Ang atong mga tricycle driver diri sa syudad no, asayo kay nang biyahe kay para makabuhi na mano sa ilang pangadlaw-adlaw na mga kinahanglanon. Kung may mga container van nga mo travel sa laing mga lugar, busy jud kayo sa ilang mga kinangabuhian diri. Kaya ang mga multi-cab driver ug uban pang mga vehicle nga nagbiyahe karon naningkamot na sila para maka-income. Ug unta si pangatong mga biyahe, bantayan ta sa atong mahal na makagagahom ug sa atong mga anghel de la guardia para dili ta madisgrasya. Tingnan ta, gabayan ta niya para ilayo ta sa mga kapahamakan ba. Magpa-remind lang ko sa mga bagong driver no na ayon niyo kalimti pag-check sa inyong mga sakyanan para dili jud ta madisgrasya no. Ampingan jud nato ang atong pagmaneho para dili ta magbasol ba. Kaning nasa wala na bahay nato mo na gateway. Ug kanang night cruising da sa unahan, maunay sinisa. Ug atong mga bachelor na diri no nga mobiyahe sa Butuan to Cagayan de Oro City to Davao. Dire mo agi gikan sa Lipata kay hingabot na pud ang Ruro gikan sa Liti. Kanang nasa atma nga bikiri lami kay ilang mga pan diha puro bag-o ug init, bagong luto ang ilang mga pan. Kanina highway hapsay po kayo no diri tungod mismo sa Villa Corito ug diri sa may Jollibee drive-thru. Daghan kayo ilang customer nga nangaon. Ang dagan sa atong mga SUV minor-minor ra gyud. Safety gyud kay na siya. Ug atong mga single motor. Ug atong rural bank o placer na sa akong tuo na bahin no. Gawa pa nag-abre kay holiday man karon ang atong hospital diha sa unahan. Lintin ra gyapon na sila. Mao ni likod sa akong nahimutangan karon diri no. Padulong na dito sa may checkpoint. Mao ni highway sa unahan sa SIG na eskwelahan diri sa Surigao no, sa syudad. Mao ni siya ay exit o entrance diri sa Barangay Washington sa Dakbayan sa Surigao. Ang atong mga tricycle driver, mga SUV, mga bao-bao, unsa pa na diha no, hinahinay ra gyud sila padagan para safety gyud ang atong lakaw ba. Oy to may sulod no. Diha man siya yung agi. Yelulin mangguna diha god. Okay ra kay di man kayo traffic no. Kuan ra man kayo. Mild ra nga atong kuan hapsay kay atong dalan kay halidi man. Ang atong location di karon no nata sa atubangan mismo sa DXRS Surigao. Nata dir karon sa ilang atubangan. Nantaw ta sa mga dagan sa atong mga motorista. Mao pay pag-abot sa ilang service no sa DXRS diri sa ilang istasyonan. Naday ta karon sa atubangan sa Rojas Street diri sa National Highway. Atubangan mismo sa Caraga Regional Hospital. So hapsay kayo tong mga kadalanan no. Kay halidi man lagi walay opisina, walay eskwela, walay trabaho. Taas-taas jud kayo relax sa atong mga estudyante ug sa atong mga trabahante no. Kay tulo man jud ka adlaw. So karon mga guys, humano na nato ang atong istorya no. Kay gikapoy na kog sige video ani nga walay tuyo ba. Basta lamang na natay ika presenter na
video i-upload na to sa atong page. So daghan kayong salamat sa nag-follow sa ako ha, ug sa mga viewers nga wa nag-like ug comment. Mag-comment ako, mag-follow. O shout out sa tanan. Daghan kayong salamat dire na ta ko to. Thank you.